Yo mga kabandmates, kanina video karon para nis mga drummer. What? Real talk. Masakitan ang masakitan. Utok ba? Drummer ba? Kanang mumayo basta night chicks mo tanaw. What? Eh di ay. Pina rolling dayon. What the fuck? Aside sa mag rolling, pina offbeat din na mga full stroke yun. Abi pa lang, weak. Napayuban po diya. Gasaguyod ang tiin. Ang bass drum ba? Gakaulahi pa rin. Ay di ay. Kanang drummer na crush ra o gahiyat ang nibawan bunalan. Ay ang uban gyud kay hi-hats ra. Ay di ay. Niya ka ng pagsulod na sa chorus na part bitaw. Crush ra perminti na cymbals bunalan. What? Grabe kasakit sa dunggan ra ba paminaw? What the fuck? Ay di ay. Real talk. Ang masakitan, guilty, utok ba? Bitaw, itimpla-timpla sad ng side crush o ride. I-balance-balance ba kay para tsada paminaw? Utok ba? Pero nagyoy isa ka butang nagikasakit na ko sa mga drummer bay. What? Sukad pa yun sa una. Ano man jud? Nya kasagaran yun na mga drummer, ingana yun na sila. What? Wait a minute. Ngano man ang mga pinakagwapa og chick sa banda, kaya ang drummer. Boys. Bisaya ni Bisaya, nedagko, way pati when